Munig ka tong 6+4 day, no? Oo. So kanang 6 months mo sa ipang buhat niya para napao ni mo. Napao ka niya. Kuan, ayang pagka-consistent. Yeah, consistent. Kaya mo yung kang consistent unsay mga butang nga gibuhat sa usa ka lalaki para maingong kang consistent siya. Kanang dili mausog ang iyang pag-show og love. Inana dyan mo, boys. Giyon sa nimo pagpakita sa imong love sa iya ha within 6 months nga naningwa ka. Siyempre, gipakita na ko akong love, akong care para niya. In what way? For example, namulakaw siya. Muana ko niya nga, pag-amping dira, dayon human karang dapat na kay kuyog nga kailan nimo kay og dili ayo jud sakay og or commute kung wala kay kaila. Ano ka ting remind sige. Pero siya ba permitted ba siya mulakaw bisag asa? Like na siya ikaw galing mo lakaw? Ayo, I mean, wala pa ko sa place nga mo. Mo kuano? Kung niya ug unsa iyang ganahan buhaton. Support ra mo akong job. Okay ra nimo ka like with friends pero girls? Dili no. Ano, he can be friends but may limitations. Like outing with friends pero dili mo pod noon girls ra gyud pero nay girls. Okay ra. I mean, ako po, I also have guy friends. Unless okay, kailan na yung mga baye ba? Dapat kailan ako. Una ako So ila-ilag yun. Oh, ako ipaila-ila dyan na. So most of his friends kaila na ka. Mm. O ikaw pod sa iya. ha? Yeah. Yes. As in tanan? Oh, close naman among family. So asa ni siya padulong ning relasyon? So Boulevard? Oh. Dili. Sa asa for now. I think we're in a really good place. Amo ang status karon. Hangtod kanos ani siya. Kung unsay plano sa Ginoo para namo, why not? Si Lord lagi no, makik-appointment niya kung Lord para mabalaon ako ning mga relasyon kung hantod kanos sa sila. Ikaw para nimo hangtod sa asa ni paingon nga relasyon. Until death. Yeah! Kikilig naman! Pero willing ka? One day nga siya mo mahimo mo behalf. I plan to date to marry because if magsugod kag relasyon for fun or unsa man short term, I plan to be in a long term relationship. Asa ni siya nimo first time, second time pila, ikapila na ni siya nimo. Second, Unsay nahita ba tong first? Nganong wala nag-work? dili siya consistent and dili siya sure sa iyang mga plano, like sa iyang own life. Dili siya certain sa iyang own life. How much more kung sa inyo duwa? Ikaw ikapila na nimo siya. Dua. Same, duwa. Ngano pod unsay nahita ba tong una pod? Papilab lang ba? Kay wa man jud koy buot sa relasyon sa una. Karon day na buot. Ana. Karon kay matured naman jud ni siya, matured og relasyon. Tungod sa usag-usa. Paano lang, mensahe sa usag-usa. Ching, kabalo na ka. Ug unsa tigaw ka love, di ba? Amping lang jud ka kuno nay og asa ka. Basta manangid ka nako. Pirmi ka ang kuan. Mag-balance sa imong studies ug sa relationship po nato. Tubag. I do. Kusol naman diretso. Tubag sa. Thank you. Same goes to you. Thankful ko ga sa takaron. I hope we stay true and loyal. I love you. I love you, Ching. I love you.